Hi Ri! Hi Philippines! Ah, kumusta palangga? I hope na happy ka sa surprise namo ni Daddy. And then always remember that no matter what, you'll always be my baby boy. And then thank you so much sa pagkabuutan, sa pagtabang nila mama o papa. And then I hope that all your wishes will come true. Makahuman ka sa pag-eskwela pon. Malipay namin mo ni Daddy. Salamat na, and always remember you always been a blessings in our family, and I'm so proud of you. I love you so much. I love you, anak. I love you. Bye-bye. Happy birthday. Kahit gaano ka kalayo, ramdam pa rin pag-ibig mo. Paglalagas ng kalendaryo'y di mapigilan, di mapigilan. Pangarap ko, huwag kang bibitaw. Puso'y sumisigaw. Ako'y nananabik, ako'y magbabalik sa piling mo. Pasalubong na lang ng dumadalaw, patak ang luha, di ka matanaw. Isang tanong sa may kapal, matitiis ko ba? Magtitiis pa ba? Ayo, good morning. We're looking for Sir Clifford Ray po. Sir. Opo. Ayo. Good morning. Si Sir Clifford J. Sir Clifford J po. Clifford Ray. Good morning, sir. Surprise delivery po. Kaya mo ang siyang nais ko, sa'yo'y nakalaan. Mga pangarap ko, huwag kang bibitaw. Puso'y sumisigaw. Ako'y nananabik, ako'y magbabalik sa iba. Sorry. Sige lang. So, okay? Ayan, so good morning, sir. Good morning, everyone. So, kasi natingala ka, og kinsami. So, we are from Everything Surprises. So, na special person na gusto kang batiin. Happy birthday. So, inani ka nila ka love, inani ka nila ka palangga, inani ka nila ka special. Nga diin, naka-remember sila sa imuhang adlaw nga natawhan karong adlaw. Okay? So, naa sila gipadala for you, sir, nga Ferrero Rocher chocolate. So, palapakan naman natin si sir. Happy birthday po! So, syempre, kay birthday ni mo, sir, naapod siya gipadala sa imuhang nga arranged balloons. So, yan. Thank you.
So, karon sir, kay daw sila sa layo. So, as if na ilang presents, dari ito na lang daw muna yakapin mo, sir. Teddy Bear, happy birthday! And so excited ang tanan. So, aside from Teddy Bear, Ferrero Rocher og orange balloons, nakapod siya gay padala for you, sir, pampahaba ng buhay. Jollibee Spaghetti. Palakpakan naman natin si sir. Happy birthday! Ayan, sir. Dito lang. Dito lang sa kilid. Ayan. From Jollibee po yan. Inani reghapon ka sweet sila for you, sir. Napod sila gipadala nga Dunkin Donuts. Dira lang, okay? So karon syempre birthday nimo, dili mawala syempre. Napod sila gipadala nga special red ribbon cake. So palakpakan natin. Happy birthday, sir. Daghang kay silang gifts for you, sir. Sinana kanila kapalangga. So karon napagin sila another special gift. Palihog lang kog abre sa amo ang sobre, sir, from Everything Surprises po. Ayan, palihog lang kog abre sa card, sir. Kung sa'y sulod ana. Abre, sir. Mahal, tanging ligaya mo ang siyang nais ko. Sa'yo'y nakalaan mga pangarap ko. Huwag kang bibitaw, puso'y sumisigaw. Ako'y nananabik, ako'y magbabalik sa piling mo. So yan, sila yung cash. Happy birthday, sir. So, so ang saya. So karon since natin na ako surprise gift na gusto nila paabot for you. So syempre para may bawaan na to kinsay gahatag ani nga surprise, dili pod mawala napod sila gipadala nga special letter. So yan, from Everything Surprises. Ako lang basahon, sir. Okay ra. Sige. Mina lang ta, sir. Behave lang ta, sir. Ready na ka, sir? Kasi na kay secret admirer. Sana ba kayo diyan sa gata ka rin surprise? Basta mo secret admirer, sir. Okay, sige. Hi, Nak. Today is your precious day. I know na natingala jud ka. What a surprise, son. We was born on August 27, 1998. I knew, son, na marami akong pagkukulang sa'yo. But I really tried my best to give you the best that you couldn't imagine. The best life for your better future. Sorry, sa gamay pa ka, wala ko. 8 months, nilakaw na ko. 8 months pa ka, nilakaw na ko para maka-work o moving forward all the trials I've been through. Sorry for everything. I remembered every recognitions. You didn't say anything, but it turned out you have ribbons on stage. Mudagan ra ka para kuhaon ng imong ribbons. Dili ka mo istorya namo ug nila mama. You was born as a loner. That everyone didn't know how you really felt for you're so silent sa daplin. Sakit pamation, pamalandungon ang tanan. For now, I hope you give mommy space in your heart now onwards. Kay sila mama, papa man nagpadako nimo. I do everything that will make you happy with a favor. I know ni dako ka nabuutan, very studious, mahadlokon sa Ginoo, and with respect. Mao itagalaban ni mama, limpyo pa sa babayi imong laba, kay well trained ni mother. Dako
na mo, but baby pa mo sa ako kay wala man ko sa gamay pa mo. I never imagine na nana mo'y uyab. Dili unta ko gusto, but one day, I realize that you grown up already. Alangan man maging divine ako, mami ni Sarah Geronimo. Ang ako lang, makatapos ka sa pagskwela. One day, you finish your criminology course, happy na ko. And I just want you to know that I am so proud of you. And mommy loves you so much with your dad. Your most precious blessings that come in my way. I love you so much, son. Happy birthday. And turned a wonderful surprise. We love you so much, son. We love and cares Mommy Irene and Daddy Alex ng Qatar. So yan, palakpakan naman natin si Sir. So yan, so naging emotional si Sir. So it's a tears of joy. So alam namin na inana lang mo na-appreciate ang surprise. Ang dapadala day ani nga surprise is imuhang Mommy and Daddy nga naa sa Doha, Qatar. So, ayan. Sa ilahang surprise gift na gihatag today, Sir, alam ko nga naging emotional siya sa kalipay. Ug sa ilahang letter nga gisulat for you, unsa man imong corresponds to them. Dali lang. Okay. Sa kung ako lang kaingon ni Mami nga, salamat kayo ay. First time na naitabot ko kinabuhi. Ngay nga ni. Mama, Papa. Salamat kayo, Ma. Pa. Si Mami, bisag layo kami. Andam yung mga nakasuporta sa mo, Sugod sa pagbata na mo. Salamat kayo. Lagi ko nag-expect kung yan, Napay pa. Kuhan. Deliver. Itaw, ang una-una ni Mami kay bata mo ko kay sa una pagbiya niya bata mo ko. Kung bata mo ko sa iyang kuhan. Nauna. Salamat kayo, Mi. Pinilipay kayo sumaan birthday sa akong mga classmate kayo nga na dire. Salamat kayo, idol. Ma, salamat sa tanan. Mi, salamat. Sa uyab, salamat. Dapat kinilig dito. Thank you, Sir. Ano pa, Sir? Napakay kadungag, Sir? May kabalo kong layo kay kakaroon. Lisod yung panahon. Kaya na ay kuhan, COVID. Magamping taka diha. Salamat kayo sa tahan, May. Una ko'y laing kay istorya. Salamat yung kayo sa tahan. Yay! Palakpakan naman natin. So thank you so much, Sir, sa imong maning the sub na message para sa imong mother. So we really feel na you really love your mother also, sa imong mommy at sa imong dad nga nagpahatag ani nga surprise. So inana lang kanila ka special. So naging emotional si Sir. It's a tears of joy naman. So palakpakan natin ulit. Happy birthday. So karon kinaman iyang family. Okay ra, mag-start lang to sa family. Hatay lang tag wishes. Okay ra, isa-isa lang. Tapos next na tong classmate, ay yung girlfriend din, classmate. Siyempre. Okay, so start na sa imo ha, ma'am. Hi Dong Reri, happy birthday. I wish na you will continue with your studies despite the hardship, trials, normal lang na ay trials. Just continue with your studies and be strong and determined. We all love you so much since gamay pa ka. Please take care all the time and we hope to see you soon when you graduate. I love you. Happy birthday. Hello, Dong. Enjoy your day. We really miss you.
Enjoy your studies. We've been there, but we know that you can get through it all. Alright, just believe in yourself and believe in the Lord because He has a plan for you. Whatever our plans, the Lord has greater plans for us. So we just give it to the Lord, all our dreams. Just give it to the Lord, dong. And do not lose faith and hope in everything. Okay? If after the rain is a rainbow. So whenever you're sad, always remember that the Lord is there for you and we are here for you. We love you, dong. Enjoy your day. Happy birthday, Pikot. I hope happy ka sa mong birthday and then I hope na mamang kag-eskwela. Love ka na mo. Love kay ka na mong tanan. Hi, Chinito Boy! Hi, Dong Clifford Ray! Happy birthday, Dong! Wish you all the best in your life. Stay healthy, stay buotan, and stay pikot. May sure Ate Dave love you and care you so much. Thank you for being a good brother for us. And also thank you for helping Mama and Papa. I hope someday maging successful ka in your career, in your life. Thank you for being a sweet brother. Happy birthday again. Chinito Boy, I love you. Mwah. Lingkod lang. Ayan. Kita na. Okay, ma'am. So, birthday sa imong anak Silving. Ikaw may gatiman yan, no? So, anak na rin. Kaya nagmama man siya sa imo, ha? So, unsa man imo ika-wish para sa iyang birthday today po? Unsa imo ikasulti sa surprise nga gihatag sa imong anak karon para sa iya? Tuhon, nagpasalamat ako sa atong labaw mga panugaw, magkaya sa atong kinabuhi. Pagkasayag ko, wala kita mahimok na wala siya. Salamat kaya mga ninigod tuhon nga niya kami pinakaroon, nagkayusa, uban siya mga classmate. Sa among uban nga ginagmay na mga bisita, basta gamay ra kaayni, salamat kay mahan, kay mga classmate na ako, nagduyog siyang ambit, siyang kalipay karon siyang adlaw natawan, salamat kayo. Ugdong, akong wish ni mo doon, minta. Daghan pa untang katuigan, maabot sa imong ginabuhi doon, magtarong ka sa imong pag-eskwela, no, masayad ko, maayo ka sa imong pag-eskwela. Again, I wish you all the best, though. Strive more and good luck. God bless. Yay! Hug mo naman, ma'am. Kiss mo naman. Yay! Thank you so much po, ma'am. Sige, next po is ihang papa. Sige po, dari sir. I-adjust lang gamay kay murag nag-listen mo. Ayan. So, sir, good morning. So, birthday sa imong apo, sir. Sa imong anak. Unsa man imong wish para sa ihang birthday today? Re, karon mo yung ika-22 katuig. Sinalahan. Ako mahangyo nimo maunta ang imong kabuotan. Ipadayon. Ang tanan nga mga pahimangno na ko unta isulod sa imong mga una-una. Unta dili ka mahitong pawak sa mga kadautan. O alam ka ni mo tata Irene, salamat kayo sa suporta sa inyong anak. Pero dili na mo kaya kung wala ikaw. Busa akong pangayo sa Ginoo unta matagang pagdagang mga katuigan nga mabot siyang kinabuhi. Happy birthday. So yan, hug mo naman, sir. Palakpakan natin. Yay! Pakpak na. Naman natin proud. Okay. Thank you so much, sir. So, next po. Sige, ma'am. Si ma'am. Kani, ahang tita. First of all, thank you po kay God sa tanan ng blessings, especially kay Tata, ang surprise mo pa sa happy birthday. Hindi ko expect na takot-takot ka. Sa una ako magandang ikaw ay sa una ako ang dako, kasi ikaw ang gamay, ikaw ang dako patay ka.
more birthdays to come, good health, and always remember that ayaw dyan kayo magsiging ulo. Make God is the center of your existence. Kayo ang inspirasyon ng mga mami, mga sa layo, sila mama o papa, punta puhon sa umaabot, makalampos ka, ay kabalo ko na maorin ang ambisyon sa inyong mama, mami, mahuman ka, especially nilang papa nga, malipay po sila nga, mapasok ka, puhon sa umaabot. Ado, more birthdays to come, kabalo mo ko nga, maglangi, gihapon ka na ko, sa dako na ka, ayun, mag-diet na po ka, eh. Ika. Ngayon, good health always. And pagtarong sa inyong eskwela. And lastly, ayaw kalimot, put God as the center of existence, as the center of all. Jud, ayaw kalimot sa pag-ampo. May pahalayoon ta ka sa mga dakutan, mga influence. I love you, Dom. Yay! Thank you so much, ma'am. So yes, kayong salamat, ma'am. So next nga mo message. Dali lang. Dali lang siguro ang balon kay marag ngit-ngit din nga side. Okay. So, igin sa galing mo. Kuan ka na. Igagaw? Yung yapon dyan namin. Kung kuan, kung kumangkot sa Okay. kaya ako may kinamanguran. Good Ni mami ni mo. Okay. So, sama ni mong wish para sa iya. Kaya happy birthday o nasutanan ka lang. Sorry sa prank gabi. Chicks, sorry din kayo. Pero sila biya to akong gimin nga chicks. Then, kuya ka nang thank you for being a good brother. Especially sa kuha dayon. Kanang never think that we never loved you kay sa una pa lang, maski wala na si Dudong, kanang I know nga, wala na ko'y kuya dyan nga, kanang tinuod dyan nga kuya, but you take place as my big brother dayon. Kanang punta naman iwang na ka. Dahit gamay o kuan, love ka na mita na happy birthday. Yay! Palakpakan naman natin. Thank you so much po. Okay, kisa naman po sunod. Sige, ikaw na. Dari. Ayan, so birthday sa imong brother today. So unsa man imong ikaw wish imong brother sa iyang birthday? And then unsa pa igasulti nimo sa surprise nga gihatag sa imong mami? Wish yung nako sa kuya. Lagi din. Rang up ng taga. Rang down mga. Good health for me. Padayon kasi mong pagkamaayo. Mas maayo pa yung ka sa maabot ng future mo. God bless you, Lord. Salamat po me nga isag layo mo asiman niya po mo sa naagiran sa nanos. Yay! Thank you so much. Next wish na message para sa iyong brother. So next po, sige. Tuloy lang. Andam na ba kayo mga classmate, oh? Nag-prepare na og mga usay pang storya. Sige, gang. Unsa man imong wish para kay kuya? Ihag mo na lang. Yay! Sige, salamat kay gang. Napay lain. Ay, sir, bawa sir. May ulay makaikyas lagi ron. Ayan, thank you. Napa. Naon lang sa nato. Yay! Thank you so much. Napa? Wala na sa family? So wala na sa family. Siyempre, na Andre yung girlfriend. Wow! Aha naman to. Ali ma'am. Sige ma'am, lingkod na. Ito parang mukhang boyfriend. Wow. So yan, so girlfriend ni Clifford Ray. Sorry. Ang sama ni mo ikaw sa imong boyfriend today? Happy birthday, stay kung sa man ka karon. Nga, pagpadayon ka sa imong pagkamay
mayong trabaho, sa imong pagkarespetado sa imong pamilya, sa imong mga barkada. Dayon, naot nga sa kanunay mapasalamaton ka sa Ginoo kay kung wala siya, wala punta karon. Dayon, stay humble, then good health lang kanunay. Dayon, padayon sa dili pagkabisyoso, then kuan. Again, happy birthday. Ay, inyo ba? Let's go, magtumamay. Inay kayo. Ayan, so nag-I love you sa dagang kayong salamat. Hinay lang dyan kayo. So, palakpakan naman natin ulit. So, karan kay Marag, naka-istorya naman yung tanong family, then iyang girlfriend, Marag, dagang kayo ka-bisita dari sir, nga imong gipaabot, nga naabot gid sila. So, ato silang pa-istoryahon, tagsa-tagsa, okay? Sige, wait. Okay, so birthday sa imong classmate, celebrating 22nd birthday. Unsa man imong ka-wish sa imong birthday today? Happy birthday na ni Bible. Matog Bible mo tawagan kay kang good first day of school sa criminology. Anong kamba kaning mag-introduce ang kamba ang mga estudyante mo to nga. Iya akong gitawag Bible kay ako ang interesting nga basa-basa do kay Bible. Mo na gitawag kay Bible. Opo. Yun butan yung gani siya kaning mo entertain yung tao ba. Muna nga, I hope and pray ko niya nga dili niya mausab yung batasan. Ayun. I hope din and pray God nga mga tinuod yung pangandos kinabuhi nga dahil mo siyang pulis. Hindi na yung gan. Ayun, mora to bay. Yan, palakpakan naman natin. Thank you so much. Salamat kay sir. Pakpak sa mo, sir. Huwag na kulbaan. Wala na namakpak. Huwag na kulbaan. Okay, sir. So, dara pa, another classmate na sab. Bade, happy birthday rin kay Bade. Thank you. Padayon lang sa imong pagkabutan, Bade, nga ako, anak, o mga amigo na mo. Bade, muman yung taga-ispira, Bade. May pangandoy mo, Bade. Yung kamot dito, Bade. Lungan yung graduate pa na. Ayun. Hope, Bade, nga padayon ka. Maayo sa mga. Taran. Marto, Bade. Salamat. Yay! Thank you so much! Ang sweet! Sige, next. Si sir. Lingkod, sir. Later. Birthday sa imong classmate with second birthday. Ano man yung wish para sa iya? Wish ani ni King Clifford na masubot na ka sa pag Mr. Palaro. Una kay madako kag minadlokon sa Ginoo. Dayon tarong ang eskwela. Yun, dili mas bisyo. Pero madawat ang mga buntaw. Bisyo. Ang iyang po bali nga yung tagaan kag taas nga panginabuhi o gagawin nga cake nga imong o mo na to sa lahat salamat. Yay! Thank you so much! Ang sweet sa mga classmate niya. Ayan, si sir. Ay, makanta, sir? Once again, happy birthday. Ako lang i-wish mo nga stay humble o gwapo padayon lang sa mo kan reach mo mga palandoy sa Bulaboy kabila ka dungan lang ka break sa exam ato lang ikman on. So yan, salamat sir. Hug mo naman sir. Salamat kayo sir. Ayan, next po. Ang saya ng birthday ni sir. Ayan, so unsa man imong birthday wish sa imong classmate sir? Happy birthday sa akong classmate na teacher patrolman. Di lang may patulong yun. Dili, security. Dili ka pala rin, future husband na lang. Stay what you are, yun. Na ang paper me. God bless sa imo, kumong kabulat. Yay, thank you so much. Wala mo ni si sir. Classmate mo sa high school. Sige sir, dali sir. Ayan. Nasundalo na ni sir. Ayan, si Sir Soldier. Lingkod sir. Ayan.
Choy, birthday Choy. Ano yung sayad ko ni grade 7 talaga. Grade 7, so kaya nga niya, si Ganis na mawala niya. Butan niya yung bata niya nga, mga niya kung lumigo kaya din. Di panulag balibol. Apdira miss ko sa na, pero 75 mong grado. Nag-holding, 150 ka lang. Kaya ito, sayad ko niya, mataan niya. Yang uya po, classmate niya po niya. Kaso lang, vlog lang ang mong kaya sa eskwela sa inyo, ako ang impalad mo. 19 ako pero, sino? Nagasulod ako sandala, 19 pa rin. Siya, ang pala eskwela. Pero ako sa kita, kaya ko naman. So, yung birthday Choy. Gani naka-ulit. Yung sa practice ako, pero kaya police nga, yung sundalo. So yan, palakpakan naman natin si Sir. Thank you so much. Ayan, so dagang kayong salamat sa tanang wish na pa ba? Mo wish? Wala na. Kung wala na yung wish, ayan. Tama yung ingon ma'am, sa natay cake. Sa to abrihan ang cake, then ito ang ipablow ang candle. Birthday. Okay? So, natay cake. Ito ang nakabutang sa dedication. Isa ko lang masakot sir ha. Happy 22nd birthday, Ray Ray, from Mom and Dad. So yan, palakpakan naman natin. Happy birthday po. Then na po yung another cake. Dira, pala ko ka, okay. Nakabutang sa is happy 22nd birthday, Clifford Ray. Kisa ni Kikan, ma'am? Sayang mami na. From Mami gihapon, sinanak ka special. Sige, pata lang, ma'am. Okay na, ma'am. Ayan. And then, kanipod nga cake is happy 22nd birthday, D. I love you. Wow! Maragikan dito sa iyong uyab, okay? So, karon sir, kay birthday ni mo. Mabili lang ka sir. Birthday ni mo today, so unsa man imuhang wish sa imong birthday karon? Alaw, alin ko na sir, okay na. Wish na ako sa ako ang birthday karon. Tagan mo takog taas nga kinabuhi sa Ginoo. Dili lang ako kasi akong pamilya o sa tanang mga tao. Tagan po tatag taas nga kinabuhi sa kung Ginoo. Salamat kayo. Salamat kayo sa kong mami bisag layo. May salamat kayo bisag nay pandemic karon. Kuan ng Japon ka. Naka-celebrate tagya mo pag-ingani. Wag ko nag-expect kay isod biya kayong panahon karon. Salamat kay sa Ginoo. Wala siya, wala punta. O maura to. So yan, so palakpakan naman natin. So blow the candle, sir. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hey! So yan, palakpakan naman natin si sir. Sige po, sige. Hi ta, shoutout sa Qatar. Thank you Kenny. Chong, surprises. Everything is surprises. Thank you kay Anita. All the way from Philippines. Hug and kisses. I love you ta. Yay! Thank you so much. So katahan na ka birthday si sir, ha? Sabayan na to. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! So yan, so happy birthday Sir Clifford J. Ray, sorry. Magkawali ako. Happy birthday Sir Clifford Ray. So ayan, so kabalo ko nga nalipay kay ka sa surprise og happy sab me kay kabalo me nga na-appreciate kayo nimo and then naging emotional ka nga. And then really feel sa mga tanang bisita ni Maday ug sa iyong family na love ka nila. Ang daming nag-wish para sa imong birthday. So karon sir, unsa man imong gibati sa surprise nga gihatag sa imong mommy and dad? Okay ako kasabot sa akong kuan gibati ganiya pag kita lang pagtawag lang ako sa akong pangalan ganiya ninyo. Giprank pagi ko sa igsoon nga na ako noy chicks. Wag ako kasabot sa akong gibati yun nga
sobra na ko kalipay. Naimuot lang kayo sa deliver. Salamat din ano. Salamat sa tanan, Choy. Salamat. Classmate. May, lipay gid kayo ko lawa, wag ko nang expect sa akong birthday ngay ani. Salamat kayo, salamat. Salamat po ko sa everything Surprises. Surprises. Salamat gid kay sa inyong pag-surprise. Na-surprise ko sa inyo. Na-surprise gid kayo. Salamat kayo. So yan. So you're always welcome, sir, from Everything Surprises. So kabalo mi nga. Palakpakan natin. So yan, thank you so much sa imuhang message. So ma-feel na mo nga malipay gid pud ang imuhang mami ug imong daddy nga nagtulo ani nga surprise. Inani lang kanila ka love, inani lang kanila ka special. So even wala sila dali is ilang lang gipa-feel sa imuha ug unsa kanila ka special. So sir, ang amo lang wish ko sa imuha is more birthdays to celebrate nga ingon ani gihapon, naganay mo mga bisita, mga classmates, and then sa imuhang tibok family is naasab. So though wala imuhang mommy and dad is still ipa-feel raman gihapon nila nga naara gihapon sila dari. Kay tungod ani is natapok ang tanan, okay? So, ang wish namo is more birthdays to celebrate, and then we really hope then na mahuman imong pag-eskwela, kauban sa imong mga classmate. Then tanan imong goals is kabalo ko nga i-provide naman ni God yan. Say, wala namang posible kay God. So, God will provide all. So, once again, happy 22nd birthday. Everything's from Everything Surprises. So, ayan, palakpakan naman natin. Yay! Kahit gaano ka kalayo, ramdam pa rin pag-ibig mo. Paglalagas ng kalendaryo'y di mapigilan, di mapigilan. Pangarap ko, huwag kang bibitaw. Puso'y sumisigaw. Ako'y nananabig, ako'y magbabalik sa piling mo. Pasalubong na lang ng dumadalaw, patak ang luha, di ka matanaw. Isang tanong sa may kapan, matitiis ko ba? Magtitiis pa ba? Sinta, tanging ligaya mo ang siyang nais ko. Sa'yo'y nakalaan mga pangarap ko. Huwag kang bibitaw, ang puso'y sumisigaw. Ako'y nananabik, ako'y magbabalik sa piling mo. Ikaw ang siyang mahal, ang nagbibigay lakas. Wala nang dadaig pa o hihigit pa sa atin. Ni minsan di ka na alis sa aking damdamin.
nakalaang mga pangarap ko. Huwag kang bibitaw, ang puso'y sumisigaw. Ako'y nananabig, ako'y magbabago.